Mabungahong kahaponon mga igsoon, live ta kay bakante ko. Salamat sa Ginoo. No, live ta atong i-share igsoon. Ako sa ning i-share no niya. Kay aron makabantay atong mga friends ba. As always, i-mention na ninyo og sugod inyong mga igala diha sa comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone para makabantay sa datong mga higala ba. Honus usa sa imong friend need ni nila igsoon. Salamat sa Ginoo. So mo share sa ko. Right. Done sharing mga igsoon, no? Live ta karon, ulan kay diri, nag-ulan di sa mua mga igsoon unya. Madapa man after ani, magkuha mi sa mong anak igsoon unya. Nasa time mission na pud rong adlaw no, kay musulod na pud taglaing prisuhan. Mao na akong kalipay igsoon no. Wa man tay makuha nga kana bitang ang uban moingon nga mao ni kay natay giapas nga something financial, wa man tay makuha ana igsoon nila nga kana bitang kwarta, pero natay mahatag nila mensahe sa paglaom. Letter no adto mi igsoon. Nawag ko sa akong amigo nga pulis ganina, Intel, nagstorya mi. So adto mi unya kauban sad sa akong usa sa akong disciples nga gikan sad sa prisuhan. So anyway, mangayo na pug pasensya din ninyo nga this previous days tagsara kay taka live kay busy jud kay mga igsoon no, loaded kay ko schedule. Daghan gali ko gibalibaran nga schedule igsoon, ugma napon mi appointment nga importante. Mao na mga igsoon nga this afternoon kay nakakita man ko nga bakante, so mauna nga ako ning gigrab ning opportunity para mo share sa pulong sa Ginoo ninyo. Kay gimingaw na ko ninyo mga igsoon, and yes, gimingaw ko ninyo, pero naamo sa ako ang prayer kanunay before matulog sayo mo mata sa kadlawon naamo no, nara ko sa duol ninyo igsoon. Salamat sa Ginoo no. So praise God for another great privilege despite of our busy schedules igsoon. Every day natay mga responsibility, but still gitagaan taghigayon karon sa Ginoo nga mamalandong sa iyang pulong. Uban wala pa kabantay. We have 28 viewers this time. Wala pa kabantay yung uban. Ang shout out ang 211,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And shout out dahil sa tanan nga mga followers ani nga page, tanang mga subscribers. Okay, subscribers, thank you so much for your effort, and ako ni siyang gi-appreciate. Prayer akong ikabalos ninyo. Salamat sa mga star senders na asad sa mga reels nato sa atong mga short videos. Thank you kay no. Himaya sa Ginoo anang tanan nga gipaboran sa Ginoo igsoon, kay mao ni ang ibalik-balik igsoon kaning mga page like this nga ang atong gi-promote pulong sa Ginoo, ang atong gi-promote Biblia, ang atong gi-promote mga makaayo. Di hinuon ni siya kaayo mag-viral no, dili ingon nga dali ang mga followers nato no, ang mga viewers dili pero dili na rason nga abi kay dili dali ang followers nato ang mga viewers no, mundang ta no. Sagdi lang og ang mga content creators ang uban igsoon ang ilaha kana bitawng mga dili about God or about the word of God or about the message of hope, ilaha po na igsoon no. Ato gyud na silang girespeto kay mausad na ilang kalipay, basta kita igsoon ma-viral man og dili or magamay or daghan ang ato ang mga viewers, still padayon ta. Kay kaning pulong sa Ginoo mao ni naghatag natog paglaom, naghatag natog giya nining kalibutan karon nya daghan grabe ang kadautan, daghang deception sa ni Satanas. That is why need kayo nato ang word ni Lord igsoon. Amen. Shout out tanang mga OFW diha, nagmata na mo diha no. Shout out sa tanang mga naka-permanent residents diha sa lain-laing nasod. Shout out also sa tanang mga seafarer, mga seaman, tanang mga piniriso, shout out. Yesterday ning bisita ta sa BGMP sa Carmen, Bohol unya. Dili mo ta pasudlon dito igsoon kay
stricto ba, no? Kinay mga rules to be follow. Bitaw na mga requirements nga dapat i-secure nato. Pero dito gyapon ko istorya may ginaman ako mga classmate dito. Akong shout out si akong classmate during my criminology days, akong best friend before sa panahon na mo. Si Aga Orihines ni ang usa si Christy Reserva ug si Ramil Balatayo. Okay, mga classmate ako to gahapon kato sa picture ba. No? Classmate gito nako igsoon sa during our criminology days, and mao to ilang calling, mao sad ni akong calling. Laylahi mi pero we are all God's servants, no? Gitawag mi sa Ginoo sa lain-lain nga posisyon, no? And shout out sa tanang mga piniriso no balikon ako inmates and bahay ni Kuya, Cebu City Jail, shout out. Talisay City Jail, Toledo City Jail, and Lombia City Jail sa Cagayan o Medina Municipal Jail. Mao ni ako mga gisulod-sulod nga mga prisuhan, and of course sa tanang mga municipal jails bisan asa nga station in different places, shout out tanang mga jail officer, warden, shout out tanang mga higalan to sa AFP, Armed Forces of the Philippines, mga military, and sa BFP, of course tanang kapulisan nga nagtan-aw diha. Mga sir and ma'am, mayong pagtan-aw mabungawang adlaw, shout out Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City sa Barak, shout out tanan akong amigo nga mga hepe, and of course diri sa mo Clarin Police Station nga naa ko kanunay naggiya kanila, nagwali sa pulong sa Ginoo, nagkanunay nag-encourage sa atong mga kapulisan igsoon. Shout out na akong Clarin Police Station, Clarin MPS og ang amuang hepe diri si Police Lieutenant Chief Amado Amba, no? So shout out niyo tanan diyan, no? Di lang mo tik sa okay daghan kay mo. Ako nang shout out si Brad Jim Milyoria, akong brad no from Sayas Skiptron in Arms, kay ingon siya nako nga i-shout out ko Brad Pastor, o shout out Brad na ko na from Saya. And of course, di na ako kalimutan igsoon to all of my brothers and sisters out there around the world, no? Alpha Kaparo, no? Skiptron International and Bohol Skiptron in Cebu. Different chapters, no? Different council, sorority, yes, mua sa Skiptron nga, sorority na mo, no? Kaning mga soro na mo ba, nga bae, no? Mga sis, shout out. Saya Skiptron in Arms, long live kanunay mga brad. And sis, uban sa grasya sa Ginoo. Dili na to kalimtan na atong number 1 sa atong hierarchy, God first. Let's put God first in everything we do para mo success na. And shout out to Bakaltos Jong Tol. Shout out ko, okay kayo, God bless. Shout out, Igsoon, God bless. And shout out to Brother Raymart Minosa from Davao City. Hapit na mi, mo na diha, pero mulabay ra. No? This coming December 19, among flight Igsoon from Panglao International Airport to Davao International Airport, but ang amoa yung destination, ang amoang goal is going to Jensan. Labay lang mi des Davao, no? Shout out naghantag mga followers dia. Watching from CDO, okay, Dexter Anino Sibalosa. So, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw kaninyong tanan. Ako nag-ampo nga namos maayong kahimtang na sa maayong panglawas o duol sa Ginoo. So, bag-ong higayon nga gihatag sa Ginoo, dili tanang tao karong taknaa nga gusto mamati sa pulong sa Ginoo makabati, way higayon. Apan salamat sa Ginoo kay gitagaan ta og laing oportunidad nga mamati ta karon sa pulong sa Ginoo. Ako nang gi-shout out ang Show in Iligan. Okay? Again, Show in Iligan. Sa Bisaya na sa Patusan sa Iligan, no? Show in Iligan, no? Again, thank you so much sa kamaayo, no? Prayer akong ikabalos nimo igsoon, no? Gitagaan day tawag kuan, early Christmas gift daw katong tulo ka sapatos ba, tulo ka parisan ako akong anak ug akong asawa. Nagsindong na to dire, hapit na to naabot siguro. Salamat sa Ginoo. Again, shout out Show in Iligan. God bless you more and more sa imong business. Igsoon, nakasa akong prayer. Okay? So, while waiting for the others, igsoon, no? Let's start to pray na, no? Kay after lakaw na sad ta, no? So, atong i-welcome ang presence ni Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit para
atong mas matugkad, masabta ng pulong sa Ginoo. Praise God. So sa mga bag-o pa lang dari, no? Wala tayo giisang relihiyon. We lift up only the name of Jesus Christ. Shout out Dayeg Bisaya. Ito ning sa kuan igsuon sa Ubay, di ba? Regards ko ni Pastor John Redia Ibaok, no? Again, shout out Dayeg Bisaya. Okay, God bless, God bless. So pwede sad mo follow na igsoon Dayeg Bisaya. Okay? So let's start. Sagdi lang kung kuan pa tayo, 44 viewers, mga botra lagi na, waka bantay. That is why I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to share. Ato i-share igsoon. No? Unya kung mahimo igsoon na mo diha nya naka-bluetooth mo palanog na diha igsoon, no? Ato ni siyang ipalagubo ba kay abuan bitaw sila magdisco kusog kayo. Bantay mo ang yuta ba mo vibrate, no? Grabe kay buto-buto, adyoy masuko. Mo nang kita igsoon. Palanog na to ning pulong sa Ginoo. Mao ni nindot Marites. Thanks Pastor, salamat kay sa message. You're welcome igsoon. God bless you more and more and more and more. Okay. So let's start to pray. Father in heaven, thank you so much Lord for another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Salamat Ginoo, taliwala sa among kabisi, taliwala sa among mga responsibilidad, but still gitagaan minimog panahon higayon. Another chance, Lord, to meditate your word. Another chance, Lord God, to listen to your word. Thank you so much, Lord God. Dili tanan karong taknaan ay higayon mamati sa imong pulong. But praise God, kay gitagaan minimog panahon Ginoo. Gitagaan minimog higayon nga mamalandong sa imong balaang pulong. But before we proceed, before we start, before we move on, Lord God, first and foremost, search our hearts right now, Lord God. So siya mong kasing-kasing, mong kinasuluran, mong pagbati, mong unahuna, Ginoo. Kung naay mga butang sa mong sulod karon nga magsilbing babag, nga dili makapenetrate ang imong pulong, nga dili mo tuhop ang imong pulong, Ginoo, kuaa kini, limpyuhi mi, mo aming takos, mo aming angayan, Ginoo, limpyuhi mi pinagis imong balaang dugo, hugasi ang among kasing-kasing, Ginoo. Make us worthy, Lord God. Tagay mi panudunan karon nga espirituhanon nga takos ang ngayan. And anda mo salod sa espirituhanong panalangin ni mong ibubo ka na mo, Lord God. Tagayosab kami kasing-kasing, madinawaton, mapainubsanon, willing magpakorek. And aside from that, willing sad mo sunod, obedience to your word, Lord God. Kaya ang blessing, ang breakthrough, ang miracle, naa sa pagsunod. It's not enough just to listen to your word, Lord God. Dili enough nang mamati lamang. Ang importante mo sunod mi sa among nadungog kay mauna ang karnero ni mo, Ginoo. Hear and obey. So Lord God, salamat, Ginoo, sa kasing-kasing doers of your word, Lord God. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo, aron among masabtang imong mensahe. And this time ipataas ka namo. Wala mi nag-isa og simbahan, pundok, relihiyon, grupo, or any churches or denomination, but we lift up only the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. Lord, i-bless ta ng viewers karon. Ug ang uban nga padung pa magtan-aw mo replay ani, Ginoo. I-bless kutob sa makadungog ani nga live, ani nga videos, Lord God, makakita imong ipabati, imong presensya, imong gahom, imong dihog, imong lihok, imong hikap, ang manifestation sa Holy Spirit, imong ipasinati namo, Lord God. You alone will be glorified this time, Lord. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. Thank you for the victory. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. We have 54 viewers. And again, shout out 211,000 followers of Mabungahong Kristohanon. And before I proceed, ako nang shout out ang tanang taga Luway, Bohol. Paminaw mo ha, Luway, Bohol. Sa tuang mga followers nga dulduol diha sa Luway, sa may duol diha nga lungsod. Na ako diha sa Luway, mga igsoon sa church nila ni Bishop Oral Billy Kihas, okay, sa Prayer Mountain. Speaker kun nila diha karong Sunday sa ilang church Thanksgiving. Ug mutungas mi sa bukid kuno kay naa daw na sa bukid adapted ilang simbahan. Again, makita ta diha Luway, Bohol, watch out for us. No? Atong himamato ng presensya sa Ginoo. Unsa man ang mga duol-duol sa Luway diha, mga tuta. Unsa man duol sa Luway, lubok man no. Aring basta di ba mo pamilyar kay ng padung dito no? Nga na ba, no? So again, na ako diha Luway, Bohol this coming Sunday. So mag-preach din sa church akong hinigugma nga asawa igsoon. Og ugma sad makita dan yung igsoon ugma naami sa bayan. Kay Thanksgiving diha nila ni
Pastor Denmark. Okay, invite man ko. Hala, makita tayo basin na mga followers na dito sa Bayan, no? Shout out. O shout out din ako si Brad Jeffrey katong tag-iya atong sa Patusan diya sa Tubigon nga naatbang sa Petron, no, sa gasoline station. Shout out nako sa imong anak nga buutan akong gi-shout out no ming amin ako gabi nanuroy mi ba kay paghapit na mo sa Bayan plaza nindot man kay glayat so ning hunong mi. So tinga ko na ay ming grab ming biras kung kamot ba kay amin kinsa man ka dong anak day ko ni Jeffrey, no. So shout out Brad Jeffrey ug imong anak nga buutan ning blessed na nako last night. No, praise God. God bless you more and more. This time we have 56 viewers, 58 viewers. So we're gonna start now, okay? Mabungahong hapon, Pastor, padayon sa pagsabot sa mayang balita ang Ginoo magauban kanimo. Sa kanunay watching from asam ni Davao again. Digo City. Oh, Davao mo labay ko daigsoon. From Sister Scarlett Zamora Malaza. Okay, thank you sister. God bless you more and more. Kaning Davao igsoon every time maabot mi diri niya. Kuhaon man miya na sa sakyanan sa manghod sa akong asawa kay na may sakyanan so kuhaon miya na kanindot sa Davao igsoon kana bitong di ba wag tuo na mga taga Davao shout out mga wag tuo na ay mga baligya daghan bitaw ay mga chicharon basta dagang mga prutas mga barator kay nang karsada bitaw di ba Davao maunay na kanindot tan-awon ba no nya barato rasad kay tigpalit man say manghunong mi ba no. So shout out anang mga followers nato diya sa Davao City. Okay, again, December 19, among flight from Panglao International Airport to Davao International Airport. No? Nindot ta kayo og mag-stay tagkadyot sa one day, no? 2 days sa Davao, no? Anata si Nyuha ba, no? Mag-study ta diya bitaw. Praise God. Pero ang among destination is going to General Santos City. And shout out also sa tanang taga Jensan, kita tanyo diha, no? Naami sa Buarian Town Site or naa sa Alabel kay naa diha ang balay, no. So bisanasa lang yan na igsoon maglubang-labang ni either sa Buarian Town Site or sa ari sa Alabel. Okay, so see you there. So let's start. Our topic or our theme for this afternoon is about praising God in the midst of every storms. Pagdaig sa Ginoo. Pagdaig sa Diyos, taliwala sa mga unos, ingana ba ta? Daghang mga Kristohano nigson nga luoy tong kayo. Sa panahon nga nay mga unos, no, kuso-kusohon, luoy kay manghilak, no? Pero napay uban igsoon nga kamauna mas sayo-sayaw taliwala sa unos. So mao ni ang ato ang topic karon. So akong basahon diri igsoon ang pulong sa Ginoo. Sa libro sa Habakuk, kapitulo 3, bersikulo 17 hangtod sa 18 again. Ari makita sa Habakuk, kapitulo 3, versikulo 17 hangtod sa 18. And again, before we proceed, please mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type out followers at highlights at everyone para makabantay ang atuang mga higala sa Facebook, no? Shout out to Melski TV, mabungahong palis sa nimo diha igsuon, no? Again, Melski TV, okay? And to Felix Dapar Lumod, mabungahong hapon sa daigsoon. God bless you more and more. From Panglao, okay, Bohol, no? And to Sister Marie Magsayo, God bless you more, sister. Salamat again, salamat. Okay. And again, to Dayig Bisaya, surrender ang uban, Pastor Usay Manglood. Yes! So, ato ning isgutan karon. Why we need to praise and worship God in the midst of every storm. Nganong kinahanglan man nga taliwala sa mga unos magdaig ta sa Ginoo. Kay uban igsoon ganahan lang mo daig sa Ginoo mo worship ni Lord kung naa sa karuhay. Lami kay daig kung naay kwarta, lami kay daig kung naay bugas, naay sudan, no? Naay kabayad sa utang. But how about kung nata sa unos problema, krisis, trahedya, kawaladon, still makadaig ba ta sa Ginoo? Asa naman ang atong hallelujah na hallelujah na. Praise God. So let's start. Okay? Ang basahon reigsoon ng again, Habakuk kapitulo 3 versikulo 17 hangtod sa 18 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Bisan pag dili mamulak ang igera o mamunga ang mga paras o ang mga olibo, bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan, ug mga matay na ang kayupan ug wala nay sulod ang ilang mga puy-anan. 18. Magmaya gihapon ako. Okay?
kay ang Ginoo nga Dios maumay akong manluwas. Katanawang response ni Habakuk. Okay, balikan na po. Habakuk kapitulo 3, kapitulo 3 bersikulo 17 hangtod sa 18. Nagaingon dire igsoon ang pulong sa Ginoo. Bisan pagdili na mamulak ang igera o mamunga ang mga paras og ang mga olibo, bisan pag wala nay maaning abot sa kaumahan ug mga matay na ang kahayupan, ug wala nay sulod ang ilang mga puy-anan, magmaya gihapon ako, kay ang Ginoo nga Dios maumay akong manluluwas. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So hallelujah, praise God. So this afternoon, igsoon, inyong nadunungog mga igsoon, ang usa ka mensahe from Habakuk, igsoon. Nag-ingon siya diri sa Habakuk kapitulo 3 bersikulo 17. Nag-ingon siya diri, bisan pagdili na mamulak ang igera, okay? Dapag yun, o mamunga ang mga paras ug ang mga olibo, okay? Bisan pag wala na'y maaning abot sa kaumahan, ug nangamatay na ang kahayupan, ug wala na'y sulod ang ilang mga puy-anan. So kaning tanan nga nadungog na ko igsoon, nato igsoon from the beginning, bisan pa daw dili na mamulak ang igera. Then next is bisan pa daw dili na mamunga ang mga paras or ang olibo. Bisan pag wala na kunoy maani ang kaumahan, okay? O mga matay pa daw ang tanang kahayupan or wala na sulod ang ilang mga puy-anan, okay? So naghisgot diri si Habakuk igsoon sa krisis, butang talag kawaladon, problema unos mauni, no? Pagsulay ni, no? As in naata sa tumang krisis ba sa kinabuhi nga grabe kay igsoon nga walang-wala kay taba, no? Sa yunan ba ka og ang kaumahan wala nay ani, no? No, wala nay bunga, no? Wala nay dili siya matawag og seasons of, let's say, blessing or kana bitang mabungahon nga season ba. So naa ni siya igsuon sa kawaladon gyud, no? Lisod kayo ang sitwasyon ani, puno sa utang. Grabing pag-antos siguro ani, no? Puno sa mga paglutos, pagsulay, kasakit ang atong dugan. Mao ni igsoon ang panahon nga puno sa kagulanan, panahon nga empty kayo ang atong panudlanan, panahon nga way kwarta, way bugas, way sudan, way ikapalit, panahon nga wala tay ikatubil sa atong sakinan, panahon nga wala igsoon, no? Panahon nga as in zero balance igsoon. Pero unsay response ni Habakuk igsoon? Na diri sa verse 18, unsay yang gingon? Magmaya gihapon ako, kay ang Ginoo nga Dios maumay akong manluluwas. Diri na to palawmag ayo. Why is it that Habakuk, okay, mingingon siya nga magmaya gihapon daw siya sa Ginoo. Ingon si Habakuk igsuon nga magmaya gihapon ako sa Ginoo, bisag way bugas, way sudan, way kwarta, way kabayad sa utang, no? Bisan pag ang among uma nahurot og kabanla sa baha, sa bagyo, nabahaan, no? Bisan pag ang among mga kahayupan nangamatay, nangasakit, nangamatay, no? Grabe ang trahedya ni igsuon, no? Ang among mga tanom nga mga unsa man dia, kabasakan, kahumayan, kalubihan, walay ani, walay bunga, dry, empty kayo ang among panudlanan. No, mao ni ang gingon ni Habakuk igsuon, no? Apan ang iyang response igsuon na diri sa verse 18 makabless. Ang iyang response igsuon, usa ni siya ka response sa naay kasiguraduhan, naay security. No? Kalma ra kay sa igsuon. Nagpabilin siyang kalmado, taliwala sa mga unos. Ingon siya, magmaya gihapon ako. Mo pasabot igsoon, still iyang pasalamatan ang Ginoo. Still iyang awitan ang Ginoo. Still iyang daigon ang Ginoo bisag naa ako sa kalisdanan. Bisag na ako sa mga troubles, trahedya, kawaladon, kasubanan, kagulanan. Way rason nga dili ko modaig sa Ginoo. Way rason nga dili ko magmaya sa Ginoo. Way rason nga muundang kog ampo simba, muundang kog prayer meeting, muundang kog Bible study. Dili mababaga ng akong kadasig sa Ginoo. Pinaagi lang aning krisis, kawaladon, trahedya. Mao ni response ni Habakuk igsoon. Mao nang ingon siya, magmaya gihapon ko bisag
walay bunga ang among tanaman, bisag walay abot ang among kaumahan, bisag nangamatay ang among kahayupan, bisag walang wala akong pitaka, way bugas, way sudan, daygo nako ang Ginoo. God is still good. Amen. Mao na response ni Habakuk. Ngano man niingon man si Habakuk igsoon nga magmaya gihapon ako. Tungod ni kay ingon siya, kayang Ginoo, naam gud yang security diri. Kayang Ginoo nga Dios maumay akong manluluwas. Nay word nga manluluwas, no? Sa to ba mga igsoon, mao ni rason, no? Si Habakuk igsoon still nakabati, naka-feel og security tungod kay ang iyang Dios dapig niya gamhanan. Kay balo siya nga naa siya sa kamot sa Ginoo. So wala siya pakialam igsoon kung unsa man ang mga krisis, katalagman, trahedya, walang-wala, kawaladon, kagutom, o unsa man nga mga problema. Wala siya pakialam. Ngano man. Kay bao siya, kayo naman, ang iya daw Diyos, ang Ginoo nga nagbuhat sa langit o sa yuta, mao may iyang manluluwas. Diha siya nakakuha security kay si Lord ang iyang manluluwas. Kanang word nga manluluwas, luwason siya. So kay baw siya mga igsoon, nga taliwala sa trahedya o unos, still luwason siya sa Ginoo. Kay si Lord igsoon, mao may iyang manluluwas, di siya pasagdan, di siya biyaan. Kay baw siya nga nagtanaw iyang langit nung amahan, o ang iyang langit nung amahan, nga mao iyang manluluwas, dili na kay manghinanaw lang. Mao ni nakanindot sa atong shepherd, sa atong magbalantay, sa atong manluluwas. Kay dili lang na manghinanaw sa atong problema. Manluluwas, gud giluwas. Luwason dita niya pasagdan ra. Luwason ba dita sa Ginoo igsoon? Iya batang paliton sa iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo, pasagdan ra, no? O sige, luwas na mo, bahala na mo diha. No. Siyang atong manluluwas igsoon. Yes, we are saved right now. Uban tungod sa grasya sa Ginoo, by His grace. Dili lang kay giluwas ta, ug naapod tay mga problema solusyonan niya. Mangita siya paagi igsoon, tagbuon usab niya atong panginahanglan. Amen. Mao na nga kampante si Habakuk igsoon. Nga bisan ang ilang kahayupan mga matay, ang mga panudlanan nahubas na, wala nay sulod ang mga pagkaon. Ang mga uma wala nay abot, no? Wala na namunga ang mga prutas, ang mga tanaman igsoon, no? Walay ani. Still iyang himayaon daygon pasalamatan ang Ginoo kay siya daw si Lord ang Dios nga labing gamhanan, mao iyang manluluwas kay kaybaw siya nga ang Ginoo dili mo mutugot og problema nga walay nag-una nga solusyon. Kaybaw siya nga dili siya pasagdan sa iyang manluluwas. Ingana ta dapat igsoon, mao ni dapat ang mindset sa mga Kristohanon, mao ni dapat ang mindset sa mga followers ni Christ nga sa panahon unta nga naay kawaladon dili ta magluya. Ang uban inig ning permitting ta, no, kanang daghang alibay mo balibad kay ano man tungod kay naa sa tumang kalisod, nas kawaladon na sa krisis, no. Nadamay ang ministry, nadamay ang prayer meeting, nadamay ang iyang walihon, nadamay ang Bible study, nadamay ang bulaton sa Ginoo kay naluya, no. Kita dapat mga Kristohanon, mga followers ni Christ, dapat nato hinumduman kanunay nga si Kristo ang atong manluluwas. Sa panahon sa kalisdanan, siya pod muluwas. Siya ang atong Savior, Master, Lord and Savior, Master. Meaning mga igsoon, dili lang diha nga giluwas ta nga nakabaton tag kaluwasan karon nga dili na ta hinukman sa silot. Sa panahon pod nga moabot ang kawaladon, trahedya, krisis, problema, luwason sad ta sa Ginoo. Ana nga difficult situation. Di ta pasagdan sa Ginoo nga kunison sa unos, kundili luwason ta sa Ginoo. Amen. Mo na igsoon nga in the midst of every storms, daygo na to ang Ginoo. Amen. Daygo na to ang Ginoo igsoon in the midst of every trials, persecution, unsa man nga mga kana bitong sitwasyon nga pait, maipit ta sakit, dayga ang Ginoo kay mao ni timan-i siya ang atong manluluwas, no. Kung giunsa ta niya pagluwas gikan sa sala igsoon, luwason sa ta niya gikan sa kawaladon, luwason ta niya gikan sa mga lain-laing mga trahedya, lain-laing krisis karon mahal kay palitonon, no. Sila ra nang magpaniki pero kita nga mga anak sa Dios luwason ta nila, no. Nihit na daw kayo, nihit nila sa para sa mga way Ginoo.
Pero para nato nga mga anak sa Ginoo, walay pagkanihit sa gingarian sa Dios. He will supply all our needs, igsoon, according to His riches. Di ba? Saad na niya. Muna igsoon nga, dapat magtuon ta. No? Magtuon ta pagdahig sa Ginoo, bisan naatas kawaladon. Magtuon ta sa pag-worship ni Lord, mga igsoon. Pag-praise ni Lord, igsoon, bisan naatas sa tumang kalisod. Tumang kalisdanan, tumang kawaladon, igsoon. Kay nga naman, ang atong manluluwas nga maoy, naghatag siyang kinabuhi, ibabaw sa krus, aron maluwas, tagikan sa atong kasalanan, mauusab ang muluwas nato, gikan sa kawaladon, gikan sa atong mga problema, gikan sa mga kalisod, igsoon. Naa siya. He will always supply our needs and He will always show solution to our problems. He is the answer. Nganong mabalaka man ta, nganong mag-uol man ta, nganong maratol, magpanik man ta, nga ang atong manluluwas, nga naghatag sa kinabuhi, ibabaw sa cross, mauusap, the same person, the same God, the same Jesus, nga muluwas nato sa atong kawaladon karon. Di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan. Mauning si Habakuk, igsoon, kampante kayo. Si Habakuk wa nagpanik. Si Habakuk igsoon wa mag-uol. Si Habakuk igsoon wa maghilak. Si Habakuk igsoon wa ma-discourage sa diyang ang mga tanom kuno wala na kuno nag-produce og bunga, wala na namunga igsoon. Sa diyang ang mga kayupan nga matay. Sa diyang ang mga panudlunan wala na isulod igsoon. Wala nagpanik si Habakuk. Wala nag-uol, wala nabalaka, wala naghilak, wala nagsubo kun dili ning ingon siya, ako gihapong himayaon ang Ginoo. Kay siya ang akong manluluwas. Ang gusto ipaabot ni Habakuk, luwason gihapon siya kay manluluwas man so sa iyang kasinatian, sa iyang sitwasyon nga lisod kaayo luwasonon, ang Dios andam muluwas niya. Di siya pasagdan. The good thing about God, igsoon, is di siya pareha sa tao. Ang mga tao, igsoon, ay usahay sa panahon sa kalisdanan, sa panahon sa kagipitan, atong pangitao ng ilang presensya, mawa na sila kayo, manago. Pero si Lord, igsoon, the moment we come to Him, natay problema, natay mga kanabitang struggles, igsoon, natay sa depression, or any problem, difficulties, apat sa diyang muduol ta, di gyud ta talikdan niya. Di gyud ta pasagdan, di gyud ta traidoron, di gyud siya manapong siyang dunggan kung dili maminaw, mamati siya. Dili lang maminaw, mamati, mutabang. Saad na niya igsoon. No? So, di ta angay mabalaka, di ta angay maguol kung naata sa krisis karon kawaladon. Ang Dios nga may nagluwas nimo, no? Naghatag siyang bugtong anak, ibabaw sa krus sa Kalbaryo, the same God nga magapakita nimog mga pamaagi parang imong gidaladala nga problema karon masulbad na, aron ang imong mga si tawag na suliran karon nanay kasulbaran, basta lang dayga ang Ginoo. Worshiping God in the midst of every storm, it means nga naa kay dakong pagtuo sa saad sa Ginoo kaysa sitwasyon nimo. Worshiping God in the midst of every storm, it means nga mas nituo ka, ni salig ka sa Ginoo. No? It means nga naa kay pagtuo nga luyo sa imong sitwasyon karon, naay panalangin nga mobanos ana. It means nga luyo sa mga unos, naay panalangin nga mobanos maong imong gidayeg ang Dios bisag karon grabe nagkapangus-pangus ka. Mao na igsoon ang gusto ipaabot ni Habakuk. Bisan pa og murag bitaw og palawman ato nig maayo igsoon, bisan pag mawa ning tanan nako, wala na koy kaduulan, pero naa ang Dios, dili ko pasagdan. Kay unsay ingon, siya ang akong manluluwas. Speaking of manluluwas nato si Jesus, Paul package na naigsoon. Luwason ta niya gikan sa katalagman, luwason ta niya gikan sa atong dagkong utang, luwason ta niya sa mga trahedya, luwason ta niya gikan sa mga dagkong problema, mga paglutos, unsa man diya, sa mga hulga sa balatian, proteksyonan ta niya, luwason tanan, full package na. Unsay tanan natong gikinahanglan, i-provide ni Lord igsoon, siya ang atong manluluwas. Maunang ayaw gul-guol diya, kay wa kay angay, anak ka sa hari sa mga hari. Gul-guol ka? God is in complete control. Ug di ka niya pasagdan igsoon, di ta niya biyaan. Sa dihang iyang gisulti siyang pulong may tabo na igsoon, no? Imagine, mauni ang faith ni Habakuk.
Ingon si Habakuk igsoon, bisan pag wala na mawa na tanan diya. No, di na mamunga ang paras, ang igos, unsa man na. Di na mamulak, subati na, dili na mabungahon ba ang palibot niya. Mga mata ang kahayupan, no, bisag empty pa ng panulanan diya sa panalangin. Pero di na babag nga akong daigo ng Ginoo. Di ko maluya nga magpagamit sa Ginoo. Kay siyang akong manluluwas. Wa ay laing punto o gustong ipaabot si Habakuk nato ngang atong manluluwas. Maura po na muluwas nato panahon sa kawaladon. Di tangay magpanik kay naa siya igsoon. Kung dili mo salig lang ta. Mosalig, motuo, mokupot sa Ginoo igsoon. Kay luyo nining mga unos na ay pinasahi nga panalangin mo banos. Ang atong buhaton magtuon ta og daig sa Ginoo, no? Atong exercise na igsoon nga kamao ta mo worship ni Lord in the midst of every storm. Igsoon para nako ang storm, ang mga balod giallow ni Lord aron dili ka iunlod. Kundi para tudluan ta nga magsayaw-sayaw, taliwala sa balod or maglakaw ibabaw sa balod. Amen. Walay gitugot ang Ginoo nato nga sitwasyon nga makadaot sa atong relasyon sa Ginoo. Sometimes God allows storm for us aron tudluan ta, or yes, sometimes God allows storm kay aron pakit-on ta niya kung unsaon niya pagpahunong ang storm or tudluan ta niya magsayaw-sayaw sa unos. Speaking of storms, sa katubitong time ni Jesus together with his disciples sa sakayan, sa dang gihuros ang storm igsoon ang unos, nagpatulog-tulog siya. Sa dang gisangpit si Jesus, iyang gipahunong, no? So naay mga situations sa atong kinabuhi igsoon nga itugot sa Ginoo ang unos aron mo sangpit ta niya, mo tawag ta niya unya maka-experience bitaw ta maka-witness ta ba kung unsaon niya pagpahunong ang unos. But sometimes naapoy panahon nga dili niya pahunungon ang unos kay ikaw mismo tudluan niya magsayaw-sayaw ibabaw sa unos or maglakaw ibabaw sa unos. Remember Peter? Si Peter niglakaw sa tubig. Tanaw siya sa balod na unlod. Pero sa din, ingon siya, tabangi ko, nagpatabang siya ni Lord Ikson. Gitabangan siya, unya, naglakaw silang duha. Diba? Padong sa sakayan. Wa man ingon dia sa Bible nga naglangoy silang duha, naglakaw gyud. Both of them, Jesus and Peter, naglakaw padung sa sakayan. Meaning igsoon, taliwala sa mga unos igsoon. Taliwala sa mga balod sa kinabuhi. Kapag kasama natin ang Diyos, maglakaw ta ibabaw sa unos. Maglakaw ta ibabaw sa tubig igsoon. Amen. Kauban nato ang Ginoo. Dili ang balud makaunlod kanato, kundi tudluan ta niya maglakaw kauban niya ibabaw sa mga balud igsoon. Kasama natin ang Dios. Amen. So mao ni giingon ni Habakuk, wa siya magguol, mawa ng tanan. Murag si Job, remember mo ni Job? Di ba? Di ba? Unsa man? Mudahig balang dayta. Samtang nga bitaw no. Magpasalamat balang dayta kung naata sa mga maayong kahimtang pero naay itugot sa Ginoo, ihatag ang Ginoo nga kawaladon, no? Balatian, di na ta mudahig, something nga na bitaw. So mao na igsuon nga gi-remind this afternoon ni Habakuk nga still dili na to usbon ang atong kadasig ug pagdaig sa Ginoo bisan naatas unos. Amen. Kaya atong timan-an igsuon nga ang atong manluluwas nga iyang gihatag ang iyang kinabuhi ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Wala lang taingon nga giluwas gikan sa sala nga dili na ta hukman sa silot, luwason usab ta niya. The same Jesus who will save us, who will rescue us igsoon gikan sa kawaladon trahedya, krisis, problema, dagkong utang, siya usab ang Jesus nga muluwas nato. Mao nang si Habakuk confident kayo nga niingon, bisan pag mawala ning mga kahayupan, mga matay, bisan pag dili na mamunga ang igos, ang paras, no? Himayaon gihapon nako ang Ginoo, kay siya man ang akong manluluwas. The good thing is when we know that Jesus is our Savior, secured ta, no? Kung kabalo ka nga si Jesus atong manluluwas igsoon, dapat nasa tay pagtuo nga siya usab ang muluwas nato panahon sa mga problema. Di ta niya pasagdan, di ta niya biyaan.
So to all of the viewers who are watching this time, wala ko kabalo kung unsay problema ninyo karon. Wala ko kabalo igsoon kung unsay mga sitwasyon ninyo karon nga need mo luwason sa Ginoo. No? Wala ko kabalo kung unsay kahimtang ninyo karon nga need mo tabangan sa Ginoo. Apanasayod ko nga ang Ginoo nakahibaw sa inyong sitwasyon. Ako ikadasig yung mga igsoon nga naaman mo karon sa sitwasyon nga bugat kayo ay gitugot nga kanang bugat ni mga sitwasyon makapausab sa imong kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Ayo itugot nga imong sitwasyon karon nga lisod mo hinungdan nga mabugnaw imong pagpangalagad sa Ginoo. Ay gitugot igsoon nga imong sitwasyon karon nga grabeng lisura imong utang perting dakuha mao na hinungdan nga wa na kay gana sa bulaton sa Ginoo. Mao na hinungdan nga wa na kay gana mo simba. Ayaw itugot kondili. Unsa ka kusog sa imong unos, pakusgi ang imong pagdaig sa Dios. Again balikon ko igsoon. Unsa ka kusog karon imong unos, pakusgi pa ang imong pagdaig sa Dios. Kay ngano man the same Jesus nga ning luwas nimo, muluwas sad siya nimo gikan sa imong kahimtang karon. Gikan sa imong mga problema nga giantos luwason sab kaniya. Ayaw ka balaka. Amen. Just have faith. Igsoon. I-level up na imong faith diha igsoon. Ayaw padala na imong sitwasyon diha. Ayaw itugot nga kanang imong sitwasyon karon nga sakit lisod mo'y makapakunhod sa imong pagtuo mo decrease, but instead mao na himuang motivation nga mo level up imong pagtuo igsoon. Mo pataas mas mudako pag yun igsoon. Kay nga naman nay buhaton ang Ginoo. Ang atong manluluwas nay buhaton og andam siya muluwas kanimo gikan sa imong sitwasyon karon. Unsa may naani mo karon nga naglisod ka, balatian, andam siya mo ayo. He's the healer. Unsa may utang mo dako kay no, he is the great provider, Jehovah Jireh. No. So naatanan sa atong Ginoo nga ano problema man ka. But instead, dayga ang Ginoo, taliwala sa unos. Ayaw gitugos nga ang unos ang balod mo ay makaunlod sa imong pagtuo. But let it be pagtuon kauban ni Lord igsoon magsayaw-sayaw, maglakaw, ibabaw sa mga balod ug unos. Ang atong manluluwas na ibuhaton sa imong sitwasyon. Amen? Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word. Salamat. Thank you, Holy Spirit, sa imong mensahe, sa imong presensya. Salamat, Lord, nga gitagaan minimog mensahe sa paglaom, Ginoo nga taliwala sa mga unos, taliwala sa mga kawaladon, krisis, trahedya, Ginoo, katalagman, Ginoo. Naa ka andam nga muluwas ka namo. Ikaw ang among manluluwas, Ginoo, nga wala lang mi giluwas nimo gikan sa sala, luwason usab mi nimo, Ginoo. Sa kung unsa ang among panginahanglan karon andam ka mo provide, Ginoo. Ning saad ka, Ginoo, sa imong pulong nga dili mi nimo pasagdan, dili mi nimo biyaan. Salamat, Lord. And I pray, Lord God, to all of the viewers this time, ayaw itugot, Lord, nga ang sitwasyon nila karon nga lisod, mahinungdan nga mukunhod ang ilang pagtuo nimo. But let it be, Lord, nga mas ma-motivate pagid sila nga ilang i-level up ang ilang faith, Lord God, nga na kanimo, because you are in complete control, Lord God. Dayag ang tanan nimo. O ikaw nga Dios among langitnong Amahan, dili ka mo pasagad namo, kundi andam ka mo tabang kanamo, Ginoo. Panahon sa kalisdanan, matinud-anon ka sa imong pulong, Ginoo. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. I pray nga kanang mensahe karong kahaponon mao ni hinungdan nga kung unsa ka kusog ang unos, mas kusgon namo, pakusgan namo ang among pagdaig kanimo, Ginoo. Knowing that you will provide all our needs and you will show some solutions to our problems, Lord God. Thank you, Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat, Lord, sa imong pulong. Salamat sa imong mensahe. And this time I pray to all of the viewers right now who are watching this time, Lord God. Wa ko kaila nila, wa ko kakita sa ilang kahimtang karon apan dayag ang tanan sa imong atubangan, Ginoo. You are an all-knowing God. Ang uban namong mga higala, uban namong followers, mga viewers, Lord, nindot kay smile, but behind that smile naday mga kabugat sa sulod, Lord, nga wala matago nimo. Lord God, I pray to all of the viewers this time, to all of the followers this time. Bisan pa man ang mag-replay ani og tan-aw, Ginoo. Ako nagaampo, Lord. Unsa man nilang mga problema karon nga gipas-an, mga kabugat, mga struggles, mga battles nila karon giatubang, mga naglisod sila, naipit na sila maayo, Ginoo. Lord, tagaig solusyon. Lord, tagaig og kasulbaran. Lord God, imong palihok ko ng imong milagrosong kamot sa ilang sitwasyon karon, Ginoo, in Jesus' name. Namay nang inanglag balatian, o kayuhan sa balatian, Lord God, ang imong milagrosong kamot, Ginoo.
You are Jehovah Rapha, the Lord our healer. Imong palihukon sa ilahang balatian karon, either physical and emotional, I declare healing in the mighty name of Jesus Christ. And I pray, Lord God, sa tanan ng inahanglag sa lapi, utang nila, financial breakthrough. I declare blessing, financial breakthrough in Jesus' name. I declare salvation to their whole family sa gusto nga maluwas ilang tibok pamilya. And nanginahanglan og item, sa ilang trabaho, board pastor, Lord God. I pray, nga imuhang paboran, tagaan, og item, Lord God, in Jesus' name. And I pray, Lord God, sa tanan nga mga gapos karon sa mga makadaot nga bisyo, any addiction nga wa ka malipay, makabaton sila kagawasan, makabaton sila deliverance, in Jesus' mighty name. In Jesus' name. And tanan-tanan, mga nag-struggle, tagay kalinaw, mga na-depress, ibutang ang paglaom sa ilang kasing-kasing, nga magkapakita kag pamaagi, milagroso ka nga Dios, walay imposible mo. Salamat, Ginoo, sa milagro nga imong patagamtam namo. Ug nining taknaa, Ginoo, among dawaton ang panalangin. Dawaton namo ang kahibulungang butang nga gikan kanimo. Dawaton namo uban sa dakong pagtuo, Ginoo, himua lamang ming angayan, kapiyalan ug takos. Mao kini ang among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God. Sakto. So that's all for this afternoon, igsoon. Salamat sa Ginoo. Anya, sa wala pa makasubscribe sa YouTube channel, please subscribe. Ang link nasa caption aning live. Kaning live na to karon igsoon, ako ra ning i-download niya, i-upload nako dito kay mas dali man dito. And then again, thank you kayo mga followers, mga subscribers, tanan star senders, thank you kayo, no? Salamat kayo. This time akong ibalik ang dungog ug himaya sa tumbuhi nga Dios. He alone deserve all the highest praises, all the highest thanksgiving. Way lain si Lord, way ako. It's Jesus, no? It's all about Jesus, no? Salamat mga igsoon sa inyong pakig-uban nako. O I just want to encourage everyone sa mga followers nga to invite your friends to follow our page para ma-bless pod sila igsoon. Karon nakadungog na mo sa unod sa itong mensahe. Pwede na nyo i-share. Pwede nyo i-mention yung mga higala nga need nila ni. Sibo, fit sa ilang situation. Amen? So akong ikabilin kanyo mga igsoon, kanunay lang tang mag-ampo uban sa pag-amping, aron padayon tag abante. Ampo, amping, abante. Ako nag-ampo nga karong adlaw di ron matapos. Nga di ta panalanginan sa Ginoo. Di ta i-bless ni Lord. Tanang buhat sa itong kamot, desisyon nato laka paboran sa Ginoo in Jesus name. That's all for this afternoon. See you again next time. Dili lang kumusaad kung kanusa kay labihang bisihag yun ang iyong ubos nga lagad. But as what I have promised, as long as basta makakita lang kong opportunity, I will grab that opportunity nga mag-live ta para sa kamayaan sa Ginoo. God bless everyone. See you next time. To God be all the glory.